pagsinabtanay ug respeto anay. Rason sa mga magtiayong lumulupyo sa Barangay Tinagacan ug Batomelong ning Dakbayan aron dili kini moabot sa pagdapatanay o sakitay sa matag usa. Sama lang sa usa ka bana nga si Argel Naldoza asa naabtan pa sa news team nga nanilhi gawas sa ilahang panimalay. Sa 15 ka tuig nga panag-uban nila sa iyahang asawa, bisan kausa wala matud pa niya na pasakitan ang iyahang asawa bisan dunay higayon nga mag-away sila nga normal lang sab matud pa sa magtiayon. Ang magtiayon nga si Amerol ug Jovi Anzonio mapasalamaton sa matag usa tungod wala kini miabot sa punto nga magsakitay sab. Para sa ako, akong maingon sa mga bana nga kinadapatan nila lang asawa nga hunungan na. Kaya nga naman ang inyong asawa gihatag sa Ginoo para sa imong kalipay nga imo sang dapatan. Murag dili sa angayan nga tanawon. Masakitan pud sila kay tawo ra pud sila tama sa ato. Dili man pud siguro mamayo kung kanang mangdapat ta sa kuan man sing ani riya sila kanang asawa gyud na to. Natural nang kanang away-away ma'am kay naagyod na pero kanang ingon nga maabot na sa punto nga dapatan na yun mo, dili na pwede na siguro ma'am kay murag dili na maayo. Dapat kung pwede pa madala sa istorya lang, ayo lang nang ano sakitay. Ning bulan sa Marso tuig 2023, walay natalang kaso sa violence against women and child convulsi sa Barangay Tinagacan ning Dakbayan. Sa tuig 2022, dunay duha nga natalang kaso kabahin sa physical abuse, samtang sa tuig 2021, walay natalang kaso. Sa nasampit nga barangay, wala matud pa kaayoy kaso sa VAUSI tungod ilang gipakusgan ang awareness campaign sa mga eskwelahan o komunidad aron malikayan ang pagpangabuso sa mga kababayenan, saysay pa ni Police Staff Sergeant Reggie De La Fuente, Police Non-Commissioned Officer sa Women and Children's Protection Desk kon WCPD. Gina-encourage na gud sila dili maghilom-hilom tapos karon kung gina-abuse gud ilang pagkababae, magduol, mag-file ana gud. Isip Barangay Secretary, sulod sa 5 katuig ni Pamela May Lopez sa Batomelong ning Dakbayan, wala matud pa kaayoy mga VAUSI cases sa ilahang lugar o kung anaa man wala matud pa ni hamtong sa mga serious violence. Siyempre, ang babae man kung babaan siya. Oo, tapos siguro dito, tapos sometimes mga jealous, usually mga anang man, kanang emotional, anak lang. Oo. Pero never naghantong ma'am katong sa mga physical abuse, mga inanan? Ay, oo, wala man. Wala may mga physical abuse diri sa amua. Si Jamaica Dacera, asabisan kausa, wala matud pa kasulay nga masakit o dapatan sa iyahang bana, asa kabalusab matud pa kini sa iyahang katungod, nga ginadili gayud ang manggikaingong buhat sa pagpanakit sa sama niyang babayi. Oo, minsan lang medyo discuss lang good ma'am. Pero natural naman na siya sa mag-asawa nag-discuss. Ning bulan sa Marso, gisaulog ang Women's Month asa alayon sa temang Gender Equality and Inclusive Society asa gina-emphasize ni ini ang katungod sa mga kababayenan. Kini si Liza Labaho, in the heart of changing lives. Brigada News.